Anong? Oh, mao jud. Maganan din na ako. Tanom ni Kuan. Ni Punto. Kami. Sini. Oo. Tanom namin ni Punto. Ayan, kaya pa matanong. Sino? Uy, kuan na te. Te. Flowers na. Pagkuha mo din flowers. Kini, tanong ni Bapa, Kuan. Antonio. Di. Yan eh. Tanom namin ni Mano di Punto. Ay di sa pagpangingayan ni Punto kay Mano. Kang kinsa ni diri area? Kanilang Mano ride yan. Alright. Okay, okay. Palpak. Kaming katanom siya ni Mano. Palpak lagi. Mangko. Pagtulang kanila niya ni. Naman ni Midang. Ani mano. Oo, kaming katanom siya ni. Kanilan. Pero Kani kang Swap gani. wala mag-istorya pa sila mag-igsoon. O yung Umar kang kinsa ni? Kang kinsa na? Kang dili ba kani kang Jojo? dili pa. Kang kinsa? Matay pa. Antonio na. Kang Antonio. Amo ang tani. Oh, kato lang inyo kani kang Antonio kung magkasinabot. Kunin mo. Ito yung sunod.